Gibalhin sa detention facility sa Guadalupe Police Station ang usa ka 18 anyos nga lalaki gikan sa Operation Second Chance Center. Kinihuman giingong gikulata o gidunggab niya ang 17 anyos nga kauban niya nga Children in Conflict with the Law kun CICL sulod sa maong center. Unang mitumaw ang panagbingkil sa sospek ug sa biktima kinsa kanhi managhigala nga misangput sa pagpanagmal niini. Gamit ang improvised steel stick, gidunggab niya ang biktima sa buko-buko. Nasayran nga nalambigit ang sospek ug ang biktima sa illegal nga drogas. Maong girescue ug gidala sa maong rehab facility alang sa mga minor de edad. Magatubang og kasong physical injury in relation to RA 7610 kun anti-child abuse law ang maong suspitsado. Siya sir, sangan nga nakadikit na siya mga bugboy dito sir. Grabe kay nga bugboy, mga siya mura siya nga usab. Dili na halos mutuo na mo. Kami nga sige lang may utong-utong, sige lang may paubos niya kay lagi para lang masiptil na siya namo. Kapila na sa mistura ay iya rin wala. Nga ako sir nga sige na problema na wala niya sir kung saan ba na ako siya sir. Akong ban mga kalugar dito sige na gana nga. Tol. Surain na tol para lang di lang sa may laptan tol. May daghana sa dosa nga wala nakauyon na niya.